Sugod-sunod semana, balik na sa naandang 5-day workweek ang Lapu-Lapu City Government. Mato ni Mayor Cindy King Chan, karuuntang semanaha sila magsugod og balik sa 5-day workweek. Apan tungod kay Puliki, ang City Treasurer's Office sa payout sa mga senior citizens ug PWD, hinungdan nga gisibog nila kini ngadto sa sulod semana. Niatong tunga-tungang bahin sa Mayo, nibalik na sa 5-day workweek ang Mandawi City LGU. Samtang niatong milabayng Mayo usab, nabalik na sa 5-day workweek ang Cebu City Government. Sa milabayng Marso, sugod gipatuman ang 4-day workweek sa mga local government units ug sa tanang mga opisina sa gobyerno subay sa Memorandum Circular Number 114 sa Office of the President nga higpit nga mohimo og mga lakang alang sa energy conservation. Gipangutana si Mayor Cindy King Chan sa mga sakop sa media kung pila gayon ang nadaginot sa Lapu-Lapu City LGU sulod sa kapin duha ka buwan nga pagpatuman sa 4-day workweek. In terms of electricity, wala kayo. That is one of the reasons sad na among wa na mo atong ibalik na bitaw ang kuan. But I'm sure nakasave ang mga atong staff no sa ilang plitipod, sa ilang pagkaon ana.